Nanginahanglan gihapon og dakong tabang ang Cebu Provincial Government alang sa mga naapektuhan sa bagyong Tino. Samtang nagpadayon usab sa paghatag og ayuda ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD ngadto sa mga biktima sa katalagman. Ano ang report ni Alan Domingo? Way puas ang nasinating katalagman sa Sugbo gikan sa 6.9 magnitude nga linog nga nakagusbat sa panginabuhian sa mga tao sa Northern Cebu. Gisunda na usab dayon kini sa flash flood nga gibugna sa bagyong Tino nga mibanla sa mga balay ug mikutlo usab sa daghang kinabuhi. Nahurot na mo kapin sa 50 milyones pesos nga salapi gikan sa donation sa nakadayang tinubdan nga nagpakabana sa mga tao busa padayon ang pagpanuktok sa Kapitolyo sa mga adunay kasing-kasing sa pagtabang kay andam usab sila modawat aron mahatag ngadto sa mga nagkinahanglan. Nagkagamay usab ang disaster funds nga gikan sa 1.2 billion pesos, 500 million pesos na lang ang nahabili nini. Hinoon na doon na pailaing pundo ang Kapitolyo apan alang usab kadto sa lain nga katuyuan ug dili mamahimong i-realign sa ubang programa sama sa disaster response. Samtang ipadayang sa Kapitolyo nga mulanat pa og usa ka tuig ang recovery program sa mga napiktuhan sa baha tungod sa grabing danyos nga gimugna nini sa infrastruktura apil na usab ang kinabuhi ug panginabuhi sa mga Subuanon. Usa sa gisiguro ang pagpatubo og mga kahoy isip pag-alim sa samad nga naangkon sa kinayahan nga misangpot sa lapad nga pagbaha. Apil kini sa 5-point agenda nga giumol ni Governor Pambari 4 sa pagsulbad sa problema nga giatubang. Ingon gid siguro. Mananom ta. Kung unsay mga direction towards that, let's focus on it. Kung na namang day mga ordinansa, buhaton na nato. Nang hinaot usab ang Kapitolyo nga magbunga og positibong aksyon ang gihimong investigasyon sa ICI sa mga flood control program sa lalawigan. Sa iyon nini, si Governor Baricuatro miawhag kang PBBM nga imbestigahan ang mga proyekto batok sa baha nga gigahinan og 26 bilyones pesos. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.